Ako, Hilario Mejica, usa ako ka trabahante sa una sa laging. Naningkamot yun kay wala maginis among kaugalingon. Bisan ang among anak, galisod kami pa eskwela. Pila may sweldo taon ang trabahante sa una. 6 pesos ang adlaw. Mas ginawa kay bisan gani ang balon sa among pa eskwela galisod mi. Panginabuhian, nanome og mais, sa kape, lubi, og may gamay nga katubhan. Tinud-anay di ang pagpuyo nato nga tinarong sa kalibutan, ora kaloy ang Ginoo. Ug dili na ang pagpaningkamot kung imong kugihan dili ang kalimbungan, di ka tikasan tinuod mo'y gahatag og kalinaw sa kasamok sa pagkabahin sa yuta, ma'am. Tungod kay kaniadto mga tao magilugay ug kinsay tag-iyalag. Usaon pod ang mga tao manag-iya man sila bisan dili ilaha. Pero pag abot na sa dar, dako kayog katabang. Kay mo ni nakahatag kalinaw na katulad ang panahon sa una nga wala pa gyud ang mga tao daghang kay mga rebelde. Karon kaluoy sa Dios wa namang yun. Dako kayog katabang ang atong kagamanan atong problema na posibilite. O kaninyo usab nga naa sa radar na naglihok. Wala gyud imong natulog. Kay kinsa to mohangyo tamangan man.